Kining programa usa ka rated SPG. SPG kanang sosyal nga patay gutom. Kining programa ha para sa mga SPG, mga sosyal nga patay gutom. Aduna kabay suliran nga nagumot karon sa imong galamhan nga dili nimong mapasan nga ikaw ra. Suwata ka na og ipada dinhi sa atong tulumanon. Handusanan sa kagulanan. Mga minugbong drama nga gikutlo gikan sa mga suwat nga gipada dinhi sa atong istasyon. Gibuhatan og drama aron makasabot sad ning mga buguon. Handusanan sa kagulanan. O karon, ani ana ang inyong ani ana ang inyong tigpasiugda. Ani ana ning bayuta. Ani ana ang bakla nga nanimaho og duga. Ani ana ang inyong kuya Helen. Ani ana Ariana. Higala og mga sakina tunti paminaw maayong hapon kay di man rin gabi Silaw man. Sakit sa mata. Mga higala, welcome ka mo niining tulumeno ni ating programa nga makahurot og data mga paryente. So welcome mga paryente, welcome ka mo ha. Wala tayo laing buhaton, i-share lang atong video diha, ipabalo na to sa mga malalang mananap nga nagprograma na takaron. No? Kining programa ha, usa ka rated SPG. Alang lang ning programa sa mga SPG, mga sosyal nga patay gutom. SPG. Higala, maayong hapon, kaninyong tanan. Ari na ta karon diri sa pagbasa og sulat, tampo. Ato na ning ablihan mga paryente ang sulat. Aron nga ato nang sugdan kay manghatag pabiya tagload unyang taud-taod mga paryente ha. Okay, niya karon ang atong sulat. Naabri na mga paryente para sa mga nasa radyo nga dili sila kakita kung unsa ang sulat. Narang sulat narang papel Dunggan ninyo. Mao ni. Okay, ato siladaan balik. Ingon sa atong sulat mga paryente, ingon niya diri, Dear Kuya Helen, sugo sa maayong pamatasan, tuguti ako kuya, sa pagpangayo o katahuran nimo, maayong hapon kaninyong tanan kuya. Kuya, itago lang ko sa pangalan nga Rinante. Nagpuyo ko kuya sa book ID. Or taga-bukid ko kuya, dila na ako isultig asa kuya ha, kay maulaw man ko. Kani mga saop kami kuya, sa usa ka dato kayo nga babae, nga itago na tong pangalang Dunya Nura Nuete. Kwartahan siya kayo kuya, unya balo. Kami sa akong papa ang nagbantay kuya, sa iyang 24 hektaryas nga kalubihan kayutaan kuya. Gani, maukini ang mga panghitabo. Kumana ka na pa sa imong gitrabaho pa? Umanan ako diri dong. Ay, kausap niya itong microphone nga. Sige lang pa, ingnon nato si Dr. Amiloy nga ilisan. Humanan ako sa kong trabaho. Ikaw, humanan ka diri, ha? Kumanan ako pa? Hala, diri, mamahulay una ta diri. Maniud to una ta. O pa. Pahinahin na gamay dong. Ang unsa man pa? Kanay mong sound effects ba? O pa, kadit lang pa. Bana kayo? Kana? Kanaro ko po datong tingog.
Pa, Unsa may ato? um, nagplano unta ko pa. Nga, manrabaho unta ko sa... Manrabaho unta ko sa syudad. Unsa? Oh, dugay naman ko dinis bukid pud pa. Pila na gud akong edad pa. 30 na. Unya, ako makit-an permi diri maura gihapon. Gingnang ko sa kong mga amigo nga ang bus kuno sa syudad kay lahi na kuno pa. Wala na kuno'y dulong unya ang makina na nasa lubot. Unsay buot mong ipasabot? Renante. Abot pa tanawa lang kuning sakyanan na to ri. Ang bus nga makita na ko, ang jeep nga makita na ko diri, ang makina na di sa unahan. Wala gyud ko makaibaw pa unsay mga nahitabo sa syudad. Buot ni mong ipasabot nga gusto kang mo explore dito. Maunta na ako pa. O same time magakwarta sad aron pod nga masinso pud ta gamay. Anak, murag galisod ko dinhi. 24 hektaryas kining yuta nga atong giugmat. Mao lagi pa pero inadlawan na pud ta dinhi. Gamay ra kayo atong income. Sige lang dong, kay dinhi sa bukid wala man pud tay daghang gipamalit. Ang ato adre makapalit lang na direksyonan, makapalit lang sa kanon, malipay naman ta. Ikaw magsige man kag pangayog load, kalas po kay kag load. May pa mo apil ka ng Kuya Helen nga programa sa radyo kay nanghatag og load mo, nagdato gali na. Pa, Dong, istoryahan ta lang nasa sunod nga mga adlaw. Ato nang huna-hunaon og maayo. Ang ikaw sad maghuna-huna sab kag maayo kung sakto ba kanay mong mga plano. sige pa. Una-unaon ko ka nagmayo pa. Anala, sige anak, ako dili ko mupugong nimo. Pero ang ako lang nga, unta malipayon sad ka. O makasiguro ka di kung gustong madisgrasya ka sa syudad. Kay dito sa syudad dong, labi na sa Davao City, daghan kayong mga bayot dito. Pa, Ay, ang ubang mga babae dito, ang ubang bayot, murag babae. Unyag, mabiktima kas mga bayot dito na, mahimo na pug kang bayot. Ganahan ka naman. Ganahan ka na kaayo. pa. Basta istoryahan na to ka na, ha? Istoryahan na to ka na. Kuya Helen, naglipog gid ka akong utok kuya sa tinuod lang. Biyaan baka nako si Papa nga nag-inusara? Ako kuya kay 30 anyos, ako gusto na po kumo-explore unta sa kalibutan kuya. Gani sa tinuod lang, gusto na po unta kumutilaw og tao kuya. Ang buot kong ipasabot ba nga? Gusto na po ko makauyab, bitaw kuya. Ana, gani? Gani, pila may dagan sa istorya kuya. Usa kadlaw ni Ana, doon na may unexpected nga bisita kuya. Inaabot ang tag-iya sa yuta. Ug mao kini mga panghitabo. Oh, maingod to, ma'am. Ma'am, malingkod din ni ma'am. Salamat kaayo. Di adawata kini. Unsa man kini ma'am? Nagdako og DTX 500 og santon alang nimo. Sa ilawom ana, naana na inyong mga sweldo karong bulana. Mulingkod ko ha. Oh, lingkod ma'am, lingkod. Mulingkod na ko ani Pa, Ganun kinanglanon man niyang isulti na nga. Malingkod siya pa. Ay, siyempre dong. Wala ate. Radio biya ni TV nga makit-an nimo. bueno, magigistorya ko ninyong duha. Sige ma'am, manglingkod sa mi ma'am. Ani, uy. Nahisuroy ka man diri sa imong kayutaan, ma'am. Ani anhilang ko din naglingaw-lingaw ko kay
gilaay kay ko sa syudad. Gikapoy na pugog madyong. Bitaw sad, ma'am. Dugay naman sad namatay si sir. O maayo gani kay wala ka makakita pod og mga laing lalaki nga nangulitaw usab nimo, ma'am. Ay, daghan magnangulitaw nako pero wa ko'y gusto. Dunay nangulitaw nako. Akong kumpare si Alfredo Villanueva. Unya. Wa na ko usugtahan, dili ko ganahan og tigulang. Kay kunot na kayo basin niyag malumpig. Kung sa bagay. O lain pa'y ato. Dako naman po di ay ni imong anak. Oo. Kami giduhan nag-ugmad ani imong uma. O, maayo kay sa imong kabuutan. Pero doon na lagi ko'y problema aning bataa. Ngano man ka drugs ni? Wala, ma'am, oy. Unsa man nga problema ang matod mo? Gusto sa akong anak nga manabaho lagi sa syudad. Unya nabalaka ko kay di pa ni swito og syudad ning bataa. Ang ako lang pod nga gusto lang pod unta ko nga magmalipayon ni siya kay nabalaka man pud ko yung taon nga permi na lang sab ni diri sa among bahay. Aw. Murag doon na ni potensyal ning bataan eh. Unsay potential, ma'am? Aw, ang butoy pasabot nga na kay kaugmaon kay gwapo ka. Unya macho, gwapo kag lawas. Mura kag DJ. Salamat kay ma'am. O kung gusto ka, dito ka mukuyog nako. Kay tagaan ta kag trabaho sa syudad. Doon naman ko'y lapad man akong garden dito. Kay mo ati man sa garden. Tagaan ta kag mayong sweldo. O doon na kay di-op, matag-adlong Sabado o Domingo. Tinuod ka, ma'am? Sumagi, istorya na nako, gibakakan ka nako. Sorry kay mama sa akong reaksyon, ma'am, kay ganahan lang gyud kay ko, nalipay kay ko. Pa, unsay masulti nimo pa? Wa ko'y mahimo kay maunay gisulti sa script. Pa, salamat kay sa imong pagsabot pa. Ano sa ka man gusto mo kuyog? Karon sa imong pag-uli nimo, ma'am, kung ganahan ka. Wala sa payan na. Karong adlaw mo kuyog ka. Manuroy una ta diri, maglamaw una ta. Patilawa usa ko aning butong din he. Kay mukaon pug kog butong. Wala sa payan, ma'am. Ako'y mukatkat anang tanan, ma'am. Timplahan ti kag butong, lami kay ko mo timpla. Tinuod ka, lami ka mo sabaw? Lami kayo, ma'am. Lami siguro ka imong sabaw. Ha? Ang imuhang gitinimpla ba lami kayo? Aw, perting lami ma'am. Nara, sige, kuhain ko. Kuya Helen, basta gikat-kat akong lubi ko yung way kwan oy, walay ka ng pack out sa tawag na. Kana walay agianan ba? Gikat-kat ko na kuya tungod sa kung ka-excited nga moadtog syudad oy. Basta lagi kuya pa, daot yung microphone oh. Gikat-kat ko gitimplahan ako sa kuya, gipalami gyud kay ako gilapuyot ginaho kuya. Ganahan ka na tulo-tulo ko dan siyang baba kuya. Nagtulo-tulo ko siyang baba kuya, puti-puti ko ang lamaw din siyang baba lagi. Lain man din yung mga kuan kuya, oy kini mga matrona kuya, o kini mga kuan ba, ng mga tiguwang na bahan, lain man din kay pakaunon din o ganang lamaw kuya, oy grabe. Pila may dagan sa istorya kuya, kaya di man ni makanta kay istorya raman Nahitabo kuya nga, dito naging ko sa ilang bahay. Huwag ni mga panghitabo. Mommy, there you go. Iha, anak. Kumusta ka man din I'm fine, Mommy. You know, nagsorry-sorry mi, kauban sa ko mga friends, and we do shopping, Mommy. Napila naman po, how much you spent today? Nakagasto lang ko mga 50,000, Mommy, sa shopping. Okay. Okay ra na ako ang 50,000. Siguro 50,000 sa usa ka semana.
Mga katulo ka lang mo shopping, ha? Tag 50,000 ang limit. Okay lang ba nimo, iha? Okay kay na, mami. So, bali, 150,000 ang akong simana sa pag-shopping. Yeah, of course. Pinalangga ko ikaw nga anak. Kinsa man imong kauban, mi? Ato aning bagong boy nato din he. Boy? Are you sure? Nga naman. Murag di magugatuhuan. Gwapo ra ni kaayo para mahimong boy. Salamat kay ma'am. Paduol diri sa mic dong. Salamat kayo. Bueno. Iha, anak. Amo pahulay una ko. Ako unang ipahatod kini ako mga gamit sa taas. Ang pangalan aning atong bida. Ang pangalan aning ato ang kuan boy karon si Renante. Nice meeting you, Renante. Salamat kay ma'am. Mami, gamito na ko karon ng imuhang BMW, ha? O sige anak, gamita lang pag-amping baya ha. Mami, arin ako. Boy, Renante, thank you so much. Nice meeting you, by the way. Na, Renante, dada ka ng mga gamit ko sa taas. Kay gusto na kong mapahulay. Ma'am, bata pa man ka. Hanggaw. Gusto na kong mag-rest bagikan sa kakapoy. Oo, sige ma'am. Ihatod na ko ni mo mga gamit. Sige. Ihatod na din hindali sa taas. One eternity later. Ibutang lang ka na diha ang mga gamit, Renante. Okay, ma'am. Arin ako di sa ubos, ma'am. Kadyot lang, Renante. Ma'am? Dawata kini. Unsa ni ma'am? Papel kini sa Palawan, Renante, kwarta ka na. Palawan ba mo? Kwarta ka na. 3,000 ka na, Renante. 3,000? Kabalo ka ba mo hilot, Renante? Dili ra ba, ma'am? Ayaw kabala ka. Ang imong buhaton, imo lang yung pislit-pisliton ang akong bagtak, paingon sa akong lubot. Sige, hada mo kag tanga, uy. Bida baya ka dere. Yes, ma'am, yes. Sige, sugdi na. Kalain, ani, oy. Akong ialsa ang akong sayal, ha? Nakita. Oy. Sugdi na rin, Nanti. Sugdi na. Hikap-hikapan na. Hikap-hikapon lang ako, ma'am. Kung dili ka kamao, hikap-hikapan na lang. Yes, ma'am. Akong hikap-hikapon. Oo, kana diha. Aray. Kalami ka ayo. Hanion, ma'am? Kana diha dapita. Diha dapita sa akong mga ibutlo nako. Kana, aray. Ako'y kalami. Dugay na kung wala makatilaw ani kalami ba? Kini, ma'am. Akong dutan gamay, ma'am, ha? Aray. Renante, pagkalami sa akong piling ko. Kalami ka kana sige pa. Sana man taon yun. Nanimaho naman yung haplas si ma'am. Pero agwan taon ko ni. Kaya sayang ng 3,000. Renante, Yes, ma'am? mangutana lang ko nimo. Mukaon ka ba og kinini ang mukaon ka bag tinapanan? Ma'am. Paborito kay na kong tinapanan, ma'am. Adi ay, unsa may baho sa tinapanan, bikong mukaon ka. Kuan, ma'am, kanang baho-baho siyang sinugba. Medyo baho siya pero lami siya, ma'am. Mas maayo di ay kay ganahan kag tinapanan. Nga naman di, ma'am, magpaluto ka? Ha? Dili, oy. Sambingay ko lang ka na. Unsay buti mo ipasabot, ma'am? Ang ako barinante o paborito nimong tinapanan. Tagaan ta kag kahigayunan. Nga unsa?
nga makakaon ka permig tinapaanan. Ha? Ma'am, nalibog ko, ma'am. Renante, ikaw ray bida nga bugo. Ako ang pasabot nga tinapaanan. Ha? O, ma'am. Renante, dugay na kaayo kong wa makauyab. Pero abi nimo og mauyab ko nimo, Renante. Dili ka magmahay. Ha? Tanan nga mga gusto nimo ihatag ko kanimo. Pero, Basta pero, mukaon lang kag tinapaanan permi. ma'am. Kung gusto nimo nga mag-successful ka dinhi sa syudad, Renante, ihatag ko kanimo ang tanan. Tudloan ka kag-drive, aron nga makadrive pud ka ug nakay sakyanan mo uli ka dito sa bukid. Ma'am. Basta, Renante, mukaon lang yung kapermi og tinapaanan, ha? Sigurado ka, ma'am? Unsa sigurado, perti sigurado, ha? Unsa man. Ganahan ka, Renante. Sige, ma'am, kung maumang ka na. Ayaw ka pala ka. Magmalipayon ka lagi. Magmalipayon ka. Kuya Helen, grabe kaayo si Dunya Nura, kuya. Uy, yan, itong gabi una, kuya, nakatilaw yung kong tinapanan, kuya, nga dili na good labas nga isda, kuya. Nakita ka ng isda, kuya, nga lagom na bitaw, kuya, pero gibaligya, gihapon. Nakulbaan gani kay ko, kuya, kay basig kanang manggigil ko, babasa inyag, unsay may tabo, bitaw, kuya, kay anak gani. Grabe kayong hitabo, kuya, pero sama sa iyang giingon sa aran ko niya, kuya, nga makadawat siya kong daghang kaayong salapi o kayamanan, kuya. Gani, kuya, pila may dagan sa istorya na usab gyud akong kinabuhi. Mag-adtuan ko sa among bukid, kuya, kay magdala na gud ko, kuya, og kanang Ford Ranger gani, kuya, nga dagko og ligid. Anak na gud akong service, kuratan gud akong mga amigo, kuya, sila ni Julius Ikaw, si Jitayo. Anak, kuratan gud na sila, kuya, mga silingan na mo nga mga tabian, sila Ana Lidisma, anak. La Mary Jane de la Piña, mga tabian man gina sila. Jane Harvey, mga tabian man to sila. Kuratan gud sila, kuya. To make the story short, kuya, wala kay ko sa ilang balay, pero usa ka adlaw ni anak, kuya, mao na yung mga panghitabo. Samtang na ako sa sala. Oy. Ma'am? Ma'am Lalaine? I'm sorry. Renante? Ma'am? Uy, ma'am. Natumba ka sa kahubog. I'm not drunk. I'm just a bit tipsy. Ha? Tipsy lang ko. Wala kay kumapog. Ma'am. Naunsa man na imong mata, ma'am? Murag na puno man na sa uling. Uling. So stupid. Dili na uling. Ako anang kuan. Ako anang makeup. Ma'am, nagila ka? Namiss na ko si Mami. Muli man daw to si ma'am, di ba? Sunod buwan. Oh, nga to sa Amerika. Sa yung mga prente sila ni ilan ni Kwan. Shenyu. Kaya man to pagumangkon to si Kwan. Yung pagumangkon to yung asawa nga si Janice. Ma'am, doon na lang ko yung gamayng pangutana. Unsa man na? Sigurado ka nga. Gimingaw ka lang sa imong mama nga nung naghila ka? How dare you nga mangutana sa ako, ana? Nga doon nakibaw ka sa kong feelings? No, I'm sorry, mama. I don't mean to offend you, pero imong mama, kadaghan namang good kayo nga nilakaw, pero wala kami nga wasa man ini. I'm sure nga doon na nailaing reason nga nung gimingaw ka. Rinante. Tagay ko gamay, Adibe. Muinom ka, ma'am? Oh. Murag hubog ka na galing kayo, ma'am. Dili lagi kubog. Kapila ta kaingni nga dili kubog. Unsa ra may problema, ma'am? Pwede nimong ma-share? About sa akong uyap. Ha? Yeah. About sa akong uyap.
Kinsa imong uyab, ma'am? Si June Aranas. Nga naman. Dili pa siguro niya madawat. Dili niya madawat. Dili ko madawat sa ilang pamilya. Ahaw ka, ma'am, nga dato man sad mo. Mga politicians na ang ilang kuan. O gusto manggod sa iyang ginikanan. Mga politician, anak ko, sabog politician. Ha? Abinib mo, sakit kayo din akong ibatik. Sakit yung kayo. Gusto na akong makalimtan siya. Gusto na akong mubalos sa iya, ha? Unsay plano nimo pagbalos, ma'am? Gusto na akong mubalos. Kitang duha mubalos. Dali, dali, be. Unsa, ma'am? Unsa may imong ma'am. Ayaw pagpalaga. Ayaw pagpalaga. Gusto na akong mubalos tan duha. Ha? Unsay balos nga atong buhaton? Ako'y bahala kung unsa nga balos. Ayaw lang pagpalaga. Dali, dali, be. Kay balusan na to siya. Dali, dali, ha. Si Kuya Helen, gibunlot ko ni ma'am og dali dito sa iyang kwarto, kuya. Mo balos ko ni mi. Wala ko kay baw kung unsa nga balos ang among buhaton, kuya. Basta kay iya kong gitulak dito sa iyang katre, kuya. Pag humaniyag kanini ang tulak sa akong gibira niya kalit ang akong short, kuya. Dala ang akong brief langkat ko dritso, kuya. Basta kay dritso. Dritso langkat, kuya. Ana, unya. Grabe, kuya, iya dayon kong gibidyo kay dayon ko niya, kuya. Kusog kayo siya mukanta, kuya. Bisag yabag siya, pero grabe siya pakantahon. Wala gani, kuya. Mautong ako, kuya, ni balos pud ko. Ni balos ko, kuya, og ni mga panghitabo. Oh, unsa ka diha? Diha ka sa ubos? Dinhi ko, ma'am. Ako'y bahala dinhi. Magunsa lang kita. Imo kong gisailindro, anak. Alam po, sabak, ma'am. Oh, aray. Kagil. Rinante. Rinante, maayo kay kamo sa ilindron, Rinante, maayo kayo ko. Grabe ni mo sa ilindron. Enough, Renante, enough. Enough, Renante. Enough, please. Enough. Renante. Ingani na po, ma'am. Unsa man na. Renante. Kuya Helen, sa sultihan ta ka, kuya. Tug-ab gud og aslom si Lalaine, kuya. Gani pila may dagan sa istorya kay hapit naman ang oras, kuya. Ang naitabo dan og mga pipila ka bulan, kuya. Giduol ko ni Ma'am Lalaine sayo sa buntag ug mao kini. Renante, Oh, ma'am? natulog pa ba si Mama? Natuog pa, ma'am. Dako kayo ng problema. Ha? Unsa man, ma'am? I think nabuntis ko, Renante. Ha? Ma'am? Paibaw na to siguro imong mama. No, don't do that. Ma'am? Patyun ko ni Mama. Ug siguro, pahawaon pa ko din Ug labing siguro. Dili. Ug dili ko niya tagaan pa sa iyang mga kayamanan. Pero... ato lang ning ihilo, ma'am. Ihilom. Nagduda na ang akong uyab, Renante. Nagduda ang akong uyab. Nganong nabuntis ko. Unsay angin akong buhaton, ma'am.
Kinanglan makahawa ka din sa bahay sa madaling panahon. Sa madaling nga panahon. Ha? Muhawa na hinuon ko din, ma'am. Muhawa ka din niya. Tagaan tigag mga 100,000. Muhawa lang ka din sa bahay. Dili ko gusto nga maulawan mi dinhi ante. Dili ko gusto. Pero ma'am, Wala dagang piro-piro kay wala tay oras oy buguon. ma'am, Hunaw nagmayo tagaan tigag 1 week. 1 week lang sa paghawa din sa bahay. Nakasabot ka rin ante. 1 week lang ang paghawa din sa bahay. Kinahanglan nga maghawa ka din. Kinahanglan nga maghawa ka. Kuya Helen, maunianda ko kayo na kong problema, kuya. Madisgrasya na gid akong future, ani kuya ba? Magbulag na gid siguro mi ani. Dunia Nura. Basig masakpan pa kuya, mapahawa pa mis balay ko sa among yuta nga giugmad kuya. Maluoy in taon ka kuya. Uy, angay na kong buhaton ani. Angay na kong buhaton. Problema kay ko kuya. Uy, problema kay ko ani ako na jirjiras. Kuya, tabang yung tambagi ko ninyo, bihe, maluoy mo. Inyong magtatampo, rinante. Ako na lang tambag, bihe, kaya wala man tayo oras. Sa may mga, namoy tambag diha, tagain ako, kuya. Oy, saba diha, oy. Okay, ang tambag usa nato, mga parente, ingon si Madeline, para ni Rinante, kuya. Mubalik na lang siya sa bukid, kuya, dayon, iya na lang paabuton dito si Dunya Nura. Pwede. Ingon ni Mary Jean sa baldan, pahawa na rinanti oy, pero ayaw lang dawat og kwarta kay magmukha ka ng bayaran nga lalaki kung imo nang dawaton. Tapos, sa pay tambag ani, ingon ni Cherry, dawata ang 100k, dayon pahawa. Inegosyo na ang money. I-apil nagkapa. Ingon ni Marlon, og inyo pang gipasaylo kung wala unta mo mubulos, di na mo maingon ana. Tambag nako ingon ni Nurjana Castro, tambag nako ni Morinante, pahawa na lang diha, pananghid kang kagtarong para makaginhawa pod ka. Kay lisod kaayo na ang duha imuhang huna-hunaon bitaw. Akong tambag ani Rinante, nante namina man kakaronan. Akong tambag sa imuha. Tama tong giingon nila nan nga kuan na lang. Kaya nang uli na lang dito sa inyo, pananghid na lang sa imuhang donya. Unya, sana ka sa inyong balay, pangayo kuan si mong papa, pangayo og kanang tambag, unsay angay ninyong buhaton, kay total kamo ra may nakaibaluan na, ayan ang pudugtugan sa lain, no? Pangayog pasaylo, no? Pangayog pasaylo, itugan si mo tanan. Abi nimo nan, kung dili ka mutugan sang dunya, kundi ka mutugan sa yakan Dunya Nura, moabot ang panon may bawaan lang gyapon ka. So tugan na lang ka dito, na lang ka mutugan sa bukid. Kay kung nahigugma gyud na si Dunya sa imuha, mapasaylo man kaniya ba? Oo, mapasaylo kaniya. Total, apo man na niya ang imong anak. Oh, no? Apo man na niya ang imong anak. So, adto lang dito, uli lang dito, o niya, huwata na lang siya dito, niya, dito na lang mong pagsabot. Okay? Nya, labaw sa tanan, ang buhaton siguro nimo nga, ang maas... Paging the driver of the black BMW, please proceed to the lobby now. Excuse me mga parente. Kaya akong BMW nakakuha daw sa Paging the gawas. driver of the black BMW, please proceed to the lobby now. Dali lang. Kabalo nga, ga-programa pa ta diri, kuan po ang purang paging BMW po na diha. So, nante, wala naman tay oras. Kinahanglanon na gyud siguro nga mo... Paging the driver of the black BMW, please proceed to the lobby now. Abnormal gining among receptionist ba? O kabalo nga, ga-programa pa gani ta diri, kuan pa kita. Dali lang kayo ha, dali lang kayo. So, nante, wala na tayo laing mahimo o paani nga... Ay, talbahis o. Paging the driver of the black BMW, please proceed to the lobby now. Dali lang ha, kay laparuhon lang nako ni amoy nga receptionist ha. Dali lang kay mga parente ha, dali lang. Dali, laparuhon ko lang ni.